Diha na mo siya lat-an kay para sure jud nga lata kaayo siya. Mo ni diri, oh. Nami daghan nga mangga. Oh, daghan kay mig kahoy, oh, mangga, saging. Hello everyone! Welcome back or welcome to my channel. Hello everybody! Beautiful day, everyone! Welcome back to my channel. So karon, guys, kay magbiyahe mi going to Aurora, Zamboanga del Sur. So magbakasyon sa mi dito, guys. Mulaag mi kay one year mi nga wala mi kauli dito sa amo ang probinsya. So amo sang doon. So puno kay mi karon, guys. Baby Ivan, nag-sleep na si Baby Ivan kay sayo siya nagmata ganina. Si Kisses sad kay nag-sleep. Init. Nag-sleep si Kisses. Driver. So padulong nami, guys, padulong nami sa probinsya nga among adtuan. So see you sa among probinsya, guys. Mata na si Ivan, guys. Hi, Ivan. Say hi to everyone. Hi. Ay, nagkaon siya. Di na siya mag-hi. Si Kisses nag-up. Sit down. No. Sit down. So pamukas nami, guys. Dool nami sa mukas. Guys, tubod nami, guys. Dool nami sa amo sa Aurora. Ivan. Hi, little Ivan. Sa buyag kaayo. Hi, ate. So hapit nami, guys. So nagbiyahe ra mi, nigikan mi dito is 9 na. 9 na jud sirado mi nigikan. So naa nami sa City Hall, guys. Ang City Hall dra, oh, sa tubod. Ako, bra na kami. Nahulog na sa ubos. Wala din na mao na ni ilang pinakatubod. So nice kay ilang lugar kay pre-COVID sila. So moagi na mi din unana ni tubod. Unsa na sunod sa tubod eh? Paano naman siguro? Baroy. Maranding. Baroy. Ah, Baroy, magbaroy pa dayon Maranding. Dayon, human sa Maranding, Kapatagan, and next, Aurora! Yay! Naabot nami sa among probinsya. Naabot nami sa among bukid. So excited kay mi, guys. Kay dugay kay mi wala kauli. So naa nami sa Baroy. Baroy nami, guys. Human ani kay Lala. Human sa Lala. Naa nami sa Lanico. Maranding na dayon human sa Lala. So naa nami sa may Lanico. Kadagko na ba sa building diri eh? Ko building, no? Dako na kaayo. Diri ni graduate si Dudong ay diha sa kuan ay. Sabing dalan dari eh, guba ka kay eh. Guba kay, no? Oo. Giayo ang mga dala, no? Mommy, doggy. So naa nami sa Tubod, Lanao del Norte. Yehey! Dool-dool na mi. Wow, ka-nice. Diri ni graduate ako magulang. Ay, I miss this place. Okay, Ivan. Mommy. What? Ivan's crying. Wait, wait, wait. Na siya kwaon. Wait, Ivan. Diyo lagi. Ivan is eating. Eh, ate sleepy. Nag-sleep na si ate, guys. Si Ivan nagkaon na og biscuit. Wa jud nag-cry among baby. Na good boy ang baby Ivan, no. Samtang nagbiyahe mi. Kay unsa na yung oras? 11. 11 na. Sa oras di? 11 ay. Hapit na 5 minutes na lang para may 11. 5 minutes na lang para mag 11. So 9, 10, 3 hours na mi nagbiyahe, guys. So wala pa gihapon nag-cry si baby Ivan. Nagkangkaon na siya og biscuit. Si ate, may muna si ate. Si ate kay nag-sleep. Nagkaon-kaon na siya. So, naa nami sa Maranding, guys. Ako ipakita sa inyo ang Maranding, guys, ha. Mo ni ang Maranding. Sige, uy, di luto to tong basakan, uy. No, wow. Mo ni ang pinakasyudad sa Maranding. Naa sila first Bali Bank. Ah, naa sila mga station. Lasal, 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 no? Mama sila na sila din eh, Ay, Chowking. lasal, Chowking. Ah, hala, di balhin na nagi. Balhin na dito man sa pika sa una og insa. Oh, so kung gigutom mo, mo ani mo Maranding, oh, na sila inasal, ready to eat na. So daghan na silang mga up. Giyabo ng Ivan ang mga biskwit, wa na ni. So So ready na, pwede na mo mangaon. So na-traffic na mi. Pero sa Ah. unang mga hiri. Kay ting uli naman, so nag-traffic na siya. Napo ni sila ko andere, napoy Jollibee ang maranding. So di mag-uol kung gutomon, di mag-uol kay daghan mo kakainan diri sa mga po sila bangko PNB. Si o Ogis, lechon manok, Yamaha, Jollibee. So kung gigutom mo si Jollibee nagpangamay na. So mao na siya RRJ nga tindahan. So mahal siya. Pwede na sa mo din mo palit og mga T-shirt, mga sanina, pang salubong ninyo kung muanhi mo diri sa lugar sa Marande. Gusto po mo gasol, na po sila yung mga kuan diri. Like, there's ano talaga. Endorsers na ko ni sila diri sa Maranding. Parang oh, diri man po sa una ah, Chowking di ay. Ah, kung gutomon, o kung sumog signal, magpatot signal, dire rasad mo na po signal o gusto san mo mukhaon og bugnaw nga halo-halo na ay Chowking. Asa Chowking, bye Chowking. Na sila yung mga department store sa panidere. Ah, so mao ni siya. So diha nga side kanang naay dikarga nga blue pasulod ana kanang naay niliko nga auto nga black pick up diha mao na ang terminal sa Maranding. So terminal na diha sa mga bus, pumuagi diha ang mga bus. So mao ni ilang tulay. Pinakataas nga tulay sa ay pinakataas. Ah, tulay ra day tulay. Wrong! Rang rang rang. Market. Market. Oh, makita ninyo dira nasulod mo dira ang terminal, dira ang market. So gibag-o na nila ang ilang merkado. So limpyo ka na ilang merkado da guys kung yung anhaon ang merkado. Kung di mo ma-market kay usay man gud di mi ma-market, di mi malit mga lamas kay barato ra siya. Malit mga isda, so limpyo kay ilang merkado din dako pud lang merkado. So perfect kung mo nimo og Maranding. Ala. Kapatagan, wala pa na, wala pa. Wala pa oy. So man diri oy. Wala ko kaay ospital Kapatagan naman di ta. Mo ni ang provincial nga hospital sa Kapatagan. Mo siya pinakadako nga ospital diri sa Kapatagan. O si dako kayo no. Diri na mo gida akong mama sa uno. O mo na ilang ospital. So di mag-uol kung magsakit kay nara po'y ospital. So, nanata sa sentro sa Kapatagan, guys. Kanang naikahoy diha nga dako. Mao na ang ilang pinakasentro sa Kapatagan. So naslayon nang huwag basura. Ha, naa sila tikuhag basura. So limpyo ilang lugar, guys, limpyo kay ilang lugar oh. Wala mo makita sa kilid-kilid nga naay mga plastic ra. So mao na ilang pinaka-main sa syudad. Ay, Oo, syudad. ano no? Sa Kapatagan. So limpyo kay siya, guys. Ako na lagi Oh. mino. Kapatagan, Lanao del Norte. Yeah, dako kayo ulit. Traffic light. Oh. Uy, asinso na sila guys. Kinana na sila yung Uy. traffic light. Dugay na jud ko kani aning lugar ra kay oh. May pat naana sila yung traffic light. No? Oh, see oh, traffic light unsay number na 34. So, naana sila yung traffic light. Wow, congratulations, Kapatagan. Yehey! Okay, nalihan tagda ko kayong sakyanan. Dira po do, naa po day sila yung mga solid mark. Huawei, Samsung, pwede. Ay, di mag-uol kung amoy cellphone kay pwede ra day mo palit dira. So naa po sila dako diri nga tindahan mo na siya ang Prince. Prince da mo na siya ang groceryhan, mo ni siya ang pinaka maragdako siya nga groceryhan diri sa Kapatagan ang Prince. Naapod sila 7-Eleven. Oh, so nasa na Shell, kung nahutan mo gasolina, pwede mo magpatubel diri sa Shell. Asi, mo ni ang Kapatagan, limpyo kay Kapatagan. So mo na ilang kuan oh, marag dako kayo nga kuan terminal. Sulod ato guys, terminal na diha sa mga bus. So pwede mo oh, nasa na Shell, di mag-uol kung mahutag gasolina na. Kaya nasa na Shell. Mo ni siya guys, kani diri nga part kani. Oh, na siya mga prutas daghan diha. Mo na siya bagsakan nga kuan sa mga prutas, barato ra siya, mga lamas, mga baboy, tanan, manok, di nimo paliton every. Saturday, Sunday na sila diya magkuan. Magtabo-tabo. Mao nay tawag sa mua, guys, tabo-tabo nga daghang mga gikan sa bukid nga mga hayop, mga utanon, prutas, diya nila ibagsak. So barato kung anak adlaw para Sunday og Saturday. So mao na siya pinakabarato. So na traffic mi. Oh, so naibatag gigutom dire, nagkaon nag biskwit. Dako na kayo, left and right na ang gikuha oh. Duha na ka mo gikuha sa bata nga biskwit. Ate sleepy. Ayo sa una. Ita. Ang daris palto nang wag isip pag isa pawan. Gani. Nindot kay sila, nindot kay view oh. Nindot kay ang view. Green kay ang mga sagbot. Nindot kaayo. It's nice to be back. Hapit na tawa. Yeah. Oh, happy ta ta. Gamay na lang jud. Okay, sa ko sa dahan. Mao ni ang SND. Kana SND. Oh, naay bantay diri, guys. Naa na sila bantay. Mao na siya da padulong og SND nga dalan. Hey, busog-lusog, nag-eat na oh, duha ka buok biskwit ikaw no sa bata oh. Gutom dong, layo biyahe dong. Ay, ang biyahe. Layo ang biyahe dong no, gutom na ang bata no. Oh, wa di siya nag-cry, gikan bigiligan. So kapatagan na mi, wa siya naghilak. Ang iya natulog siya, humagtulog niya, nagduwa siya. Magduan niya kaon siya biskwit, human pa niya kaon ron, mututoy na sa ni siya rog milk. Kay nakatutoy naman siya kaysa before siya natulog. So dool-dool na ta, guys. So guys, update ta mo unya, guys, pag dool na ta sa amua, dool na ta sa Aurora, sa Anuna kay amo ang pinakalungsod sa Aurora pero wala man mi kabot dito sa pinakalungsod. So diri ra mi sa amo ang lugar sa barangay namo sa Aurora. So update ta mo unya. Oh nara oh, sinig siya ake. Oh nagkabulingit na. Nagabulingit na si ikaw biskwit. Oh. Ate sleepy, bis dool na ta si ate usa pa nag-sleep, nga dool na. Yeah, dance, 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 Kumain dance, ako sa dance. gasolina. Ake, kaki, at anay. Eh, Kaki at sa bata. Agoy, Buhay. Agoy, agoy, agoy. Eh, sulod Oh, mo. energetic ayo siya, guys. Kaya nag-inom siya og Cobra Energy Drink. Ikaw nag-drink ka na, Evan? Ha? Ano? Wala, nag-drink si Evan. Ano, ala, bantay dyan ka do. So, doon na mi, guys. Doon na mi diri doon sa swimming pool. Ah, may swimming pool diri sa mua, guys. Sa may Aurora. Mo ni diri ang swimming pool sa Anunang. So, na siya sa bukid. Na siya sa babaw. Na siya sa. So mo nang bugnaw kay siya diri kung diri mo maligo. So na nakabutang drugs slow down. Dira sa babaw, guys, ana mo na diha ang swimming pool. Dira kana na diha sa babaw ang swimming pool. So di siya makita. So mo na naa diha. Ah. Then mo na welcome to Aurora, Zamboanga del Sur. So oh, Ay, naog ta din. Nandun na yung pagkaunan diri na Nelson Manok. So, nara oh. Welcome to Aurora, Zamboanga del Sur. Nanami diri mo na ni among pinaka barangay. Mo ni among pinaka barangay diri. So, naabot nami, guys, gamay tungas. So, abot nami. Mo ni among eskwelahan diha. Diha ang eskwelahan. So, patungas ani amuan na dayon. So, nanami diri. Amo, largo parking ha. Tanawa dira daw. Oh, largo na lang diha. So, nanami. So, balik ra ko, guys, sa akin. Abot na may plaster sa namang sakinan. A few moments later. Hey guys! Update mo, guys, na anami, naabot na mi diri sa among probinsya. Mao na ni among balay, mao ni akong background. Na nami dira o si, di ba? Dayon nagluto mi og manok. Mao na giluto ni Papa manok. Na, oh, nala si Paran. Ni Paran ba? Oh, ako Papa. Si Ivan natulog na. Pakita na ko si Ivan ninyo, guys. So guys, ato to si Ivan kay natulog si Ivan. Ma-purify. Naay radyo ni Papa. Okay na ang maka-additional sa acidity. Muna yung radyo. Then nahingon na to si Ivan kay natulog si Ivan. So karon ra kay magkuan sa ko, guys, magluto ko og kanang manok. Bisaya. Na si Ivan oh. Ang si Ivan, guys, oh, nakatulog siya kaysa sige lakaw-lakaw niya ganina. Mo na yang kuan, nakatulog siya kay gikapoy siya. So ako siya siyang patulugon kay alas 3 pa man pud sa hapon karon. So namin saging, guys, oh. Saging pinirito, nanuroy akong ayaan og saging, so nipalit mi. Dayon pag abot namo, naaday nangka nga hinatag pud sa akong ayaan. So nangaon mi ganina og nangka, ah, wala na hurot ang nangka, guys, kay dako man guni siya. O dako kay siya pero wala na mo nang hurot kay kami ra ang nangaon. Dayon kami ra ang nangaon din ang among sudan ganina kay isda nga tilapia pinirito og lechon manok, mao ni ang lechon manok. Dayon nami bulad, kaning bulad ako ni siyang isubak ko niya og utan, magutan ko unya para kang Baby Ivan, so akong subakan og utan. Oh, mo na oh, nami diri sa gawas naglungag kay among gilatan man ang manok, so nami diri sa kuan. Oh, tara mo kaldero. Oh. Diha mi maglata og manok kay dili makaya sa kuan, sa gasol. So diha na mo siya latan kay para sure jud nga lata kaayo siya. So mao na diha. So mao na, guys, mao na siya, guys. O hangin kaayo diha sa kong luyo. Kuha na siya dira kanang hangin kay sa tanan o, di ba? Nakita ninyo ng kahoy, naglihok-lihok siya tungod sa kahangin. So mao ni ang probinsya nindot ang probinsya kay hangin kaayo siya. Dayon, dire na ko i atong vlog, guys, kay magluto pa ko og tiwas sa amoang native chicken nga giluto ni Papa. Native chicken na siya among giluto. So bye for now, guys, and see you tomorrow. Okay. Bye for now, guys. See you by the next vlog and please don't forget to like, share and subscribe my YouTube channel and don't forget to click the bell button para ma-notify kayo every time na mag-upload ako ng video. So bye, everyone. See you in my next vlog. Bye.